straight to the point. Now, atong balikan may gala si Gobernador Gwen Garcia nga pagid kadawat hantod ron. Lisod ning iyang kini kahimtang may gala niya madawat ang kamatuoran. Mura bitaw sa pagkabata pa nato. Balikan nako mahigala kay kinilabas Mikey ug si Boyki puro sa manay graduate og psychology. Si Mikey si Inyo man kini si Boyki UP man Mga swito ni sila mao na nga kini ang og mga hisgutanan ganing inana. Unya mga dinagko na ganing lawom-lawom na gyud ako na silang tawgon. Pero makaya-kaya na ganing kog discuss kay naamang sa tay subject ra pud ana sa una. Ako lang sa paningkamutan o discuss. Ingon bitaw Simon Freud, kung hinumdum ka psychology bitaw may kino. Kadto bitaw Simon Freud man ano nga the child is the father of the man. Ay kamo may swito na gyud ha. Ya kini ang sa psychology ba kini mga bata bitaw importante mo pagkabata pag yun nimo bitaw mo bitaw ng bata bitaw dili mayong ibuli na sila. Dili mayo na sila kun kadako niya basta walay mga interference nga lain. Mao na gyud ang imong kinaiyaha. Giunsa ka pagpadako dakong faktor kana. Na may faktor mahigala sa dugo. Ana kaliwat gud sa imong genetics gud. Pero di man ko makatuo anang genetics nga unsa kay katos na ipabling may tao man gito. Hasta to mahigala iyang asawa sa Esperanza may tao. Mga Garcia mga higala ko na ilan, mga maayo man day. Pero kinis Gwen mga higala sa to yang vlogger magpariha po na sila kinaiya. Kana sa genetics pero kana sa sociology mga higala nga social aspects sab nga makakaton sa kasi mong palibot ba nga kana na ang pagkabata na to nalagi tay mga duwa-duwa lagi na usahay mo daog tanay mapildi pud ta. Duda ko nes Gwen di gini magpapildi pagkabata pa nimo hilak ni mapildi. Dili ka papilon duwa syato man ang kalakiha. At Chinese garter di ka papilon kay mohilak makaw di magpapildi. Okay lang ang competitive ka hindi ka mapapildi pero nagi panahon nga mapildi ka mo dawat ka sports naman na. Karon mga higalan na hitabo bida. Daw di gyud niya madawat mga sukid dig paminaw. Hinoon mura ni mga higala ba og kinigod si Gwen maglisod sa dawat lagi kay mura man gud ni mga higala bag si Gwen Garcia sa iyang pagsud sa politika ang imong i-describe siya mahigala may usa ka politiko nga way pildi-pildi. Wa ba ni kasoy pildi Gwen? Way pildi-pildi. Ang usa ka politiko nga way pildi-pildi napildi na gyud sa wa pagkasuway ganis politika. Ang way pildi-pildi gipildi sa niyo fight. Medyo dakong insulto mahigalang Gwen, kinsa gud ni mga political families mga higala nga iyang gi bangga kaniadto. Mga political figures dinhi sa Sugbo mahigalang gibangga ni Gwen. Mga dagkong apelyido agi pang haros niya. Way pildi-pildi ni. Sa iyang 3 consecutive terms nga pagdagan katugod giagak sa Noy Pabling. Nya simpre kus Noy Pabling may moagak, may tawo mo kitos Noy Pabling, puri buyag. Okay gyud. So si Gwen may ang giagak. Sumoto nga daog gyud si Gwen mahigala, no? Okay, so kini ni ang katong first 3 terms niya, 3 consecutive terms gyud ay. Mo na siguro hindi niya madawat kay wa sa makatilaw og pildi. Sukad. Karon pa mga higala, way pildi-pildi na pildi sa wa pagkasuway sa politika gani. Ang way pildi-pildi gipildi sa niyo fight. Kay kung imong balikan ang iya mahigalang histories politika ining Gwen, pag permirong dagan niya 2004, hinumdum ko mga kagalaan, Noy Pabling, magpa-press conference sa Noy Pabling, ako na, tuhik-tuhik man ko ng Kapitulyo kaniadto o kanang Palace of Justice, o cover mahigalang mga balita. Katos Noy Pabling maayo to. Unya kinis Gwen iyan ang gihimong consultant day, pagsugod. Nya pag human sa termino Noy Pabling, kinis Gwen mao iyang giagak. So nahimong gobernador si Gwen. Hayahay kaya ang pagka-gobernador kasi Noy Pabling Gwen mo nag-endorse niya. So 2004 permirong daga ni Gwen Garcia mga kagalaan, daog. Permirong dagan, daog. Pag 2007 kung hinumdum mo, dagan sa daog. Pagkahuman 2010, dagan, daog hapon. So katong 3 consecutive terms daog siya. Ug unya
Pag 2013, di naman sa kadagan, day. Niyumdo mo, di naman sa kadagan, kay nahuman naman yung 3 consecutive terms. So, yung gipadagan at the time, yung igsuon. Oh. Ang yung igsuon, mao'y napildi ni Junjun Davide. Mao na day. Sunod, daga na po mahigala, ang laing igsuon, gipildi gyapon ni Junjun Davide. Pero si Gwen, why pildi-pildi ni? Kaya itong pagka 2013 niya, humana iyang pagka-gobernador, di na siya mahigala makadagan pa pagbalik, ni daga ni congressman dito sa 3rd District. Congresswoman ni dito sa 3rd District. So, daog siya dito. 2 consecutive terms po niya pagka-congresswoman. Kanahaway, ang iyang, huwag imong balikan ang kuha ni Gwen sa politika mahigala, bida, tulo ka daga niya gobernador, way pildi-pildi. Ni daga congressman kaduha, way pildi-pildi. Ha? Nibalik og daga gobernador pag 2019, daog. Pag 2022, daog. Sa ito pa kung subayo ni Muday, 5 ka daga gobernador katulo, daog. Congressman daog, sa ito pa 5. Nidagan o balik o gobernador kaduha, daog yapon. Pagkatapusan dagang gobernador karon, ikawalong dagan niya ron. Ikawalong dagan, pildi. Ikaunom niyan dagan. Ikaunom niyan dagan ron, sa pagka-gobernador. Pero nakadagan sa congressman, way pildi-pildi po. Kaduha. So kung gobernador lang imbasihan, 5 ka na. Kalima sa daog pagka-gobernador, kausala sa pildi. Pagka-congressman, way pildi-pildi. Mo nandi sa makadawat. Pero mo lagi nag-ingon lagi unta. Ug moadto ni sa mga higalag psychologist. Kada sa Mikey, mooyon siguro na ako. Mooyon ka na ako, Mikey. Kaya kini mga psychologist ba o psychiatrist. Si Boyke. Ipalista na, bisag Dr. Obra bitaw. Dr. Obra bitaw na isang, kanang kahikugo na ka. Inon kuno kan Dr. Obra be. Nga nung maghikog ka man, so may problema ni mo. So mo ni ako, gidaw-daw ko ang kinabuhi, way ayo. Ipalista ko no be. Ilista ko no nga nung naglagot kas kinabuhi. Ilista nga, pobre ko, lagot ko kinabuhi, kay wakoy uyab, lagot ko. Gibasted ko na, ipalista ka lang. Pero ingos, Dr. Obrabe, kana negative. Ang positive, ilista ko ng positive. O, kana din imong kuan, na kay pamilya, na kay kuan, na kay kwarta, na kay sweldo, na kay anak, ilista. Igtanaw ni mo mahigala, mas daghan ang positive day, kunta sa negative. So manang, panahon nga magpasalamat kas Ginoo eh. Ha? Mao ka na nga, bisag mga bata, gani mga kagalaan, dunay kanta anak sa mga bata. Katanaw ha, sa Gwen, o naminaw ka na kuron, sa kaunom, nimong pagdagan pagka-gobernador, 5 anak daog ka, ang usaway pildi ka. Dagan ka congressman, 2 ka dagan nimo, daog ka. Imagine na nimo, og imong i-count imong pagkadaog og kunta sa pildi ka, usara ka na pildi, karon di ka kadawat. Ug panalitan lagi og imong basulon ang Ginoo, moingon Ginoo nimo day Gwen. Grabe sa akong blessings nga gihatag nimo. Una nimong dagan daog, ikaduha daog, ikatulo daog, ikaupat daog, ikalima daog. Nya karon nga kuana napildi ka, muna na imong kinaiyang ipakita. Ni agi talang katawa-katawa mo na mga bata bitaw gitudluan gyud na mga kagalaan nga. Sa tong kanta sa mga bata nga, count your blessings, name them one by one. Bida gini akong tingog mga higala. Bida o nanindot pa na akong tingog. Nindot yun ikanta-kanta onta ke. Ang saan tamo, mantay kabuga mahigala ha? Ako lang patawangon si Idol Clint lang tako anak kong kinantahay na gyud o di gani sa Idol Aiko. Ha? Nindot ng kantaha, count your blessings, name them one by one. O ganha ni mo mga higala, ha? Makita, no? Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings. Ya, ambot basta kadi kay ko. You will see what God has done. Ha? Kana kumutuo ka Ginoo, ha? Ni adto man ka nagbisita iglesia man ka atong pagka Semana Santa unsa man dito ang pagkabisita iglesia nimo pakitanta ora dito? Ha? O imong tanawon ba? Karon di ka kadawat sa daghang panahon daog ka man. Nya karon
Di man lagi tanan butang nga makuha ni mo, Gwen. Di tanan butang ba nga angko ni mo ining kalibutan na in taon. Noon mga panahon sad niya, medyo malanganin sa ka ba? Munang pagkabata ni mo, tuluan yung kang nay panahon mo daog kas duwa, daog ka Chinese garter, na po'y panahon mapildi ka. Wa gyud sa intawon makadawat hantod karon. Mao kana nga dili mahigalan transition team niya, dili cooperative. Niining sitwasyon karon kay di man niya madawat mga kaigalaan. Unya ang argumento mahigalan niya o sa iyang katutuang mutabang-tabang niya mahigalag explain. Moingon nga kanana ang imposible kuno kay si Gwen nganong mapildi si Gwen nga iya kunong running mate mao ini dao. Nga kanang iyang running mate nadara mo tanak ni Gwen day. Nadas kahig ba? Kay kinigod Glenn Soko may gila ni attempt ni dagandagan sa unag vice governor. Ni dagan na ni kausa sa una. Salas Gwen mo partner. Daog si Gwen Pildes Glenn. Pagsunod, ni dagan na si Glenn nga siya raday wa na si Gwen muda niya but ni dagan sa pilde gapon. Kaduhan ni man dagan og vice gobernador nga napilde. Karon gidasag balik ni Gwen daog siya. Mo nang ilang argumento mahigalangano kuno katingalahan nga si Gwen kuno napilde nya si Glenn ni daog. Katawa man sa tanang isuryaha mga kagilaan. Ato pa hinumduman si Gwen niya, una niyang dagan mahigala gobernador. Niadtong 2024 at 2004. Moto'y unang pagdagan niya gobernador. Giagak sa noy pabling. Timan na to mga higala nga niadtong panahon na Gwen, nidaog ka pero ang imong running mate na pilde. Wag kay question. 2004. Ay ikaduhang pagdagan ni Gwen mga higala. Kinini ang nag-uban ito sa Greg Sanchez sa ikaduha. Ikaduhang dagan, daog yapon siya. Ikatulong dagan mahigala, daog siya iyang running mate Glenn Soko pilde. Siya lang may ito pinunduman sa iyang kaagi ba? Di na lang tayo himog lang example. Ang imo lang yapon Gwen. Nga, nidagan ka, ikaw daog ang imong running mate pilde. Kapila man na mahitabo. Niyadto bitaw pagka 2004 ang imong running mate na pilde. Pagka 2010 pagdagan nimo daog kay mo running mate pilde. Nang 2019 pagbalik nimo 2019 nidagan ka kisay kontra nimo. At that time si Magpali mo iyang kontra. Ang iyang running mate at that time mahigalaan ng 2019 katos Daphne sa Limbangon. May running mate ang kontra nila si Magpali, si Junjun Davide taon nga gobernador, slide down. Nidagan pagka vice gobernador. So, daog si Gwen, pildi si Salimbangon nga iyang running mate. Pero, pildi si Magpali nga running mate ni Junjun, daog si Junjun Davide. Why, daghang question. Daog man siya. Wagi, question sa gamay. Si Magpali, mahigala nga, pildi, wagi, daghang question. Pildi si Magpali, daog si Davide. Si Gwen mahigala, daog, pildi mahigala sa Limbangon. Hapsay lang. Pagka 2022 nga eleksyon, kinsa may kontang Gwen, si Is Durano. Kinsa may running mate ni Is Durano, si Junjun Davide gihapon. Kinsa may running mate ni Gwen, katos Dr. Hirosa. Teresa Hirosa. Daog si Gwen, pildi iyang running mate. Way daghang istorya. Pildi si Is Durano, daog iyang running mate ni Junjun, okay. Kanunay man ang mahitabo. Karon 2025 election, dagan si Gwen. Pildi si Gwen, daog yung running mate kay Glenn Soko, pertig kisi-kisi. Ay, imposible ko noon ang kuana, questionable kayo nga ano nga, na pildi si Gwen yung running mate nga ni daog. Wa ginagamita ang argumento ni Magpali day kanadto. Wa man siguro Magpali imposible. Junjun Davide ako running mate daog ako pildi. Imposible. Wa gyud. Hilom si Is Durano pagkapildi hilom. Wa gyud ingon nga imposible. Ako pildi ko ako running mate daog. Pero si Gwen karon, imposible. Ako pildi ako running mate daog. Wah, gyud boy. May lang ka pasayawan itong Gwen.
Gwen Garcia. Bisan siguro konti sa sinayaway, di ka gusto magpapilde. Paitang kinaiyaha mga sukitig paminaw. Sports lang sa din ha, no? Ipalista lagi na, kung maadto kag psychiatrist or psychologist, ipalista na dito, unsa may nahitabo dahil ni mo dahil ngano man ka dahil na unsa man ka nga na-depressed man ka. Ilista tanan ba sa politika ni mo. Unsa man katong pagpilmiro nimo sa politika na unsa man ka daog. Ikaduhang dagan daog, ikatulong dagan daog. Ikaapat dagan congressman daog. Ikalimang dagan congresswoman gyapon daog. Nya ibalik pagka gobernador 2019 unsa man ka daog, sunod 2022 daog. Pag 2025 pilde. O kadaghan sa imong daog kung sa imong pilde. Masukong Ginoo nimo ng kalakiha oy. Imo lang sang tan-awon po niya. Salamat Lord. Naman ingon niya sa tanang panahon usta ng higayon, pasalamat nagyud ka nga. Imong kwintahon ba nga? Bitaw no, pilde ta karon panahon na pero sige lang kadaghan sa takadaog. Ha? 5 terms as governor. 2 terms as 3rd district representative. Daog. Karon pa sa kasuway pilde, di kadawat mga higala. Dawatan na nagoy na yun. Lisod ka na, ikaw rin magsakit-sakit sa imong dughan na. Muna gingon, igo na day. Dili to kangguin na igo nalay di na kangguin dili na para kangguin oy igo nalay Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point.